DXDC Radyoman Report. Gimanduan karon sa Davao City Health Office kung sa HO ang mga barangay sa syudad nga magbugna og dengue task force aron nga mapakusgan ang kampanya Batok Dengue. Kini human nga naobserbahan ang pagtaas sa dengue cases sa syudad. Din sa dato sa CHO nakatala og 1,506 dengue cases sa Davao gikan Enero hangtod Agosto 2023. Mas taas kini itandi sa 1,052 cases niadtong 2022. Samtang nakatala usab og 28 ka mga dengue related deaths sa 2023 nga mas taas sa 13 ka mga kaso nga natala sa 2022 sa susamang period. Gipasabot ni CHO Tropical Diseases Division Head Melodina Babante nga hinungdan sa pagtaas sa kaso mao ang pabag-ubag-o nga dagan sa panahon, ilabi na ang pagulan nga mao'y rason sa pagbaton og mosquito breeding sites nga nagadala sa maong balatian. Dugang sa CHO nga sa 182 ka mga barangays, siyam lamang niini ang adunay mosquito-borne viral disease task force nga dakong tabang sa gamay nga kaso sa dengue infections nga natala sa maong mga lugar sa nakalabay nga mga tuig. Adunay 14 kalaing barangay ang nagbugna sa ilang kaugaliwang task force apan dili na aktibo. Rason nga kinahanglan kining i-reactivate aron nga mabatukan ang pagkatag o pagtaas pa sa dengue cases sa dakbayan. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak Aremen. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.